higugma ko ikaw diha sa Dios. Kay nakita ko kanimo ang himaya sa Dios. Gihigugma ko ikaw sumon. Maayong adlaw mga igsoon. Aniya na usab kita sa laing nga episode ni Pagsangyaw 2021. Din kaning episoda gitimahan nato ang pagsunod kang Kristo. Kini si Brad Arvin Atwell ug akong kauban si Brad Michael Machelos. Nami aron paghatag sa mga ginagmay na mga pamalandong alang ning timahan. So sa atong pagsugod, Brad, Welcome, no? So once again, welcome. Salamat kayo, Brad Arvin, sa imong paghatag sa atong introduction. So dito maglangay, niya nata sa atong ikalima nga tema, ang pagsunod kang Kristo. So mangutana dayon ta, unsaon man nato pagsunod kang Kristo, Brad Arvin? So di po ta maglangan-langan, no? Dito ta, ang Ginoo mismo diha sa balaang kasulatan, doon naman siya gisulti na to, unsaon na to siya pagsunod. So atong basahon ang balaang kasulatan, atong unahon pagpamati, Brad Arvin, ang nasulat sa Mateo 16:24. unya niingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimo akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasanon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. So mao ni atong nadungog, Mateo 16:24. Unsa day una, Brad Arvin? Kinahanglan nga kalimtan. Kalimtan ang iyang kaugalingon. Kung ako gustong sunod gyud sa tinuray sa Ginoo, akong kalimtan ang akong kaugalingon. Unsa may pasabot ani, Brad Arvin? Kay mo man og tulukibon kayo ning kalimtan ato atong kaugalingon, limbat mo lang atong kalimtan atong kaugalingon, di na ta mainumdum sa tungan. So may pasabot ani. Magigsuon ang pag-ingon sa Ginoo nga atong kalimtan ng atong kaugalingon, nagpasabot kini nga dili na nato himuong sentro sa atong pagpakabuhi ang unsay para sa atong kaugalingon. To give priority to God should be the new priority in our lives, instead of putting ourselves as the center of our life. Sama sa atong isgutan sa episode 4, ang Ginoong Hesus muna atong himuong sentro. So muna ibig pasabot ani, ato nang himuong sentro ang Ginoo, ang kinabuhi nga subay sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na ang bot pasabot diining to deny yourself. Lain nga kahalugan niini ang pagpugong sa kaugalingon. Kay sa matag karon ug unya na ang mga kasinatian or mga kahigayunan nga tuwa dito nagbanig ang mga sala, nagpanintal, nagpanawag. So niglabay nimo dito iskina, to ang imong kumpare dito, mingon nagpray. Tagay pray. Oh, kay mao na magag-asa pa dong na. So, mingon usa ka siyatra, di ka mag-usa ka siyat, wa na limit. No? So, wa na di ko maoy. O baka lain nga sala, no? Ang imuhang kauban sa trabaho, naghilambot sa iyang isig kaingon po. Yeah. Hatod-hatod ng istorya, apil sa tag-angkas sa istorya, apil ng tagpanglibak. So, lami kayo ilibak kung mo na itong naandan. Apan ang Ginoo na ingon man, musuod ka nako, imo nang i-deny, imong kaugalingon. Anything, Brad Arvin, nga makapabalik na to sa kinabuhing makasasala, atong likayan. This is what is meant by denying ourselves. To deny ourselves of every thing in this world that will defile us in sin. Kaduha ningon ng Ginoo, take up your cross. Pas-ana ang imong cross. So sa inyo nga, pas-ana ang akong cross. Dili man ang cross sa Ginoo. Ang iyang ipapasana to. Dili po ang cross sa uban. Ningon siya nga, pas-ana ang imong cross. So pasabot ani, Brad Arvin. Nagpasabot kini nga ang matag usa kanato, lain-lain ang mga kasinatian nga gisangon kanato sa Ginoo.
doon nagyoy mga kasinatian nga usahay dili kalipay ang atong mahinagbuan, naa ang mga pagsulay sa kinabuhi, naa ang mga problema, naa ang mga hagit, maabot ang usahay na ay sakit, usahay na ay problema sa pamilya, na ay problema sa relasyon, usahay siguro maglisod ta sa atong panginabuhian. Kining mga butanga kinahanglan nga adto ning pas-anon uban ang pagtuo, uban ang pagsalig sa Ginoo, nga hugot nga pagsalig nga bisan taliwa nining maong mga kasinatian, dili kita biyaan, wala kita biyai ni kasa sa Ginoo. O kini kabahin sa atong pagpakabuhi nga i-test gyud ang atong pagtuo. Kinahanglan nga sulayan, no? Nabito na sa Ebanghelyo pod nga sama nga ang bulawan kinahanglang ipagba sa kalayo aron mahimo siya nga pure. Kinahanglan pod nga atong kinaiya muagi sa mga pagsulay aron ma-purify pod ang ato ang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Take up your cross. Usa pa ta maka fully nga makasunod sa Ginoo. Kay kung atong balikon og tan-aw ang kinabuhi sa Ginoo, Brad Arvin, siya mismo nag-deny sa iyang kaugalingon. Mabit atong sa atong episode 4 atong gisgutan nga kung siya ipabuton, di siya mo inom sa kupa. Kung mahimo kuhaan ning kupa, amahan. Apan dili ang akong pagbuot kay matuman. Kung dili ang imo nga pagbuot. Sumo ni ang ato pod nga buhaton sumala sa Mateo 16:24 atong i-deny ang atong kaugalingon. Tanan nga mga kahigayonan sa pagpagkasala di kayan kundi sa panahon nga doon natin mga pagsulay sa kinabuhi di wa ta tay daghang reklamo sama nga ang Ginoo sa diha gani nga gisakit siya Brad Arvin, way tingog, way imik, no, sa sama gyud sa nating karnero nga way daghang reklamo gidala ngadto sa halaran. No, babasa man nato na sa daan ng kasulatan nga ang karnero nga ihalad wa jud nay imik bisan pag ihawon na siya ihalad wa jud siya imik. Inga na unta pud ta nga mapailubon, mapausanon kitang mudawat sa bisan unsa pa man nga mga kalisod nga mabot sa kinabuhi. Andam ta mudawat niini. Kay kun ang atong Ginoo nagpasakit sa diyang dinhi pa siya, kinsa man tang dili. Kining mga butanga makatabang ni aron motubo ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Lain pa nga bahin sa kasulatan madabin nga ato pong paminawon, no? Kining gisulti sa Ginoo diha sa Lucas 12 33-34. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang hangin ngadto sa kabus. Pagsangkap kamo mga puntil nga dili madunot ug tiguma ang inyong mga bahandi dito sa langit. Diin dili gayud sila makunhod kay walay kawatan nga makahilabot niini ni walay anay nga makakutkot. So, unsa kani atong ibaligya kining maong mga kabtangan nga naa sa atong kinabuhi og unsa to hatag sa mga kabus. Kung gusto tang mosunod sa Ginoo, kining atong gipakabahandi sa kalibutan Brad Arvin, kinahanglan nga di na to ni himuong prioridad. Ato ining di ta magpa-attach. Kini gamito na to. Kung gihatag sa Ginoo, nahimutang arangan, wala may problema. Ang problema ana Brad Arvin kung ang atong pagkaadunahan nahimo na hinuon nga maoy prioridad sa atong kinabuhi, no? Di na ang Ginoo sentro, ang imo nang katigayunan, pag imo nang panginabuhi, nahimo na siyang babag. So, wa siya makatabang nga maduol ta sa Ginoo, wa siya makatabang nga makasunod ta sa Ginoo, nahimo na Ginoo babag. So, niyo na Ginoo ibaligya, may pasabot, ayaw pa-attach. Ayaw ni himo ang babag. One way aron di ni mahimong babag at gining gamiton alang sa pagtabang sa mga kabus. Kay kung gusto tang magtigom og bahandi nga tinuod, nga dili madugta ang bunga sa atong mga maayong binuhatan. Mo ni mga bahandi nga matigom dito sa langit, mo ni mga
butang nga hinumduman sa Dios ngadto sa langit ang atong mga maayong binuhatan. Lain pa nga bahin sa kasulatan, Brad Arvin, mo nada sa Marcos 10:21. Ito kunong masahon ang nakasulat sa Marcos 10:21. Gisgot gihapon kini og kabtangan. Mo ni ang nahitabo nga conversation sa Ginoo ug sa usa ka batan-on nga dato. Okay? Amen. Mateo 10:21. Mahigugmaong si Jesus nga nitutok kaniya og namulong. Usara ka butang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa kabus. Ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa di pa dita makasunod sa Ginoo, napay mga angay na to gyud nga buhaton. Una ning sa lakat. So di pwede di ay nga magpabilin rata sa hain ta karon man Arvin. Kay kining paglakaw nagsimbolo man ni nga kinanglantang mutulin, mubiya sa daan natong nahimutangan aron makaabot ta sa bag-ong padulngan. Ang paglakaw usa ka simbolo sa movement. When we follow Christ, Christ calls us to a dynamic life. Nagpasabot usa ka kinabuhi nga dunay paglibok, dili pwedeng static. Di ta pwede nga magpabilin sa naanda natong kinabuhi. Kinabuhi nga ang prioridad ang kalibutan. Pero kinahanglan tang mubiya ni ining mao kinabuhi. Mulakaw. Nining lakaw na to ibaligya ang tanan. So mo to ingon gani nga ang tanan natong mga babag sa kinabuhi. It could be our material wealth, it could be our relationship, it could be our family, whatever it is. It could be our job, atong mga titulo o guban pa natong mga anaa sa kinabuhi. Bisan unsa niini nga makababag sa atong pagsunod sa Ginoo. Anything that is attached to us, nga itong ipakathatag ng bili, dakong bili, kung kini makababag sa atong pagsunod sa Ginoo, ato kining ihiklin, ato kining ipadaplin, ato kining ibaligya. Kunya ihatag sa mga kabus, nagpasabot ang tanan nga naa nato nga mga katigayunan, gasa ug uban pa. Gamito nato kini sa pagtabang, pagalagad sa mga kabus. Ang tanan gipiyal nato sa Ginoo, wa ni kapuslanan mga igsuon kun gamiton ra nato ni para sa kaugalingon. Kinahanglan ni nga atong gamiton pag-alagad sa uban. Ana ra ta makaingon nga tinuod tang nag-alagad sa Ginoo, tinuod tang nagsunod sa Ginoo. Mao na ang atong mabasa sa Marcos 10:21. Napailain atong basahon Brad Arvin. Atong basahon sad ang Mateo 10:37. Mateo 10:37. Okay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. So may masabot na to nini Brad Arvin. Nagpasabot ba ni nga di na nato mahalon ang atong ginikanan, anak or atong mga kadugo kung musunod ta sa Ginoo? Mo ba ni pasabot sa Ginoo? Sa imong tanaw sa pasabot sa Ginoo ani? Para nako kinanglan ang pamilya, dili may mababag aron sa pagsunod niya. So sa unsa man mahimo siyang babag? Kining mawilit ta nga pananglitan matok pananglitan magkuan sa trabaho. Di mas nahon nimo ang trabaho kaysa sa Ginoo, kay lagi sa trabaho mas naaman ang nag-need man ang pamilya. Okay. So nahog nga in exchange for following God, yuna din nimo ang imong pamilya. So ang pasabot niini nga bisan unsa ka importante ang pamilya, kay para nato mo naman siguro mas importante pa dinis kalibutan gawa sa Ginoo pamilya man yun. But even our families, even our love for our families, our atong asawa, anak, igsuon,
mga kadugo, dili gihapon kini nato pwedeng gamiton nga babag. Ang Ginoo gusto gid gihapon nga siya gyud number 1, prioridad. Kung mosunod di ta pwede yun nga Lord, ay di sa ako nimo moalagan ron kay unahon sa nako na akong pamilya. When God calls us to serve Him, we need to respond. He is our priority. Di pwede nga unahon na to ang kapakanan sa pamilya kung na Ginoo tawag nga siya atong alagaan. Lain pa nga basakon nga angay po natong paminawon mo na Arvin, kining nasulat sa Lucas 9:59-60 nga upatihog ta sa 62. Unahan na to ang Lucas 9:59-60. Ug miingon siya sa laing tao, sulod ka nako. Apan ningon ng tao, Sir, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus itubag, pasagdi ang patay nga maglubong sa ilang minatay. Apan ikaw lakaw wali ug iwali ang gingharian sa Dios. May laing tao sab niingon, musulod ako kanimo Sir, apan tuguti una ako paguli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus niingon kaniya, kinsa gani katong musugod pagdaro unya magpunay lingi dili angay sa gingharian sa Dios. Pagkatulukibo ni ining maong mga passages sa Bible nga atong dunggan Brad Arvin, kinsa gani itong musugod o sunod sa Ginoo na magpunay ra og ligi sa iyang mga gikawilihan sa kinabuhi dili angayan sa gingharian. So giwarningan tadaan sa Ginoo nga once mosunod ta niya, everything else is secondary to God. There is nothing more important in this life than responding to the gospel. Wala na'y mas bililhon pa ibabaw nining kalibutan kung dili ang atong pagtubag sa ebanghelyo, ang atong pagtubag sa tawag sa Ginoong Hesus nga kita mosunod kaniya. Let the dead bury their dead. Pasagdi ang mga minatay nga mo lubong silang kaugalingon. Lain nga pasabot ani Brad Arvin nga gawas nga di na to himuong prioridad ang atong mga ginikanan labaw sa Ginoo nga di unta nato balik-balikan pakantong patay na. Kini mga gitawag na to dead pursuits. Kini bang mga pagpaningkamot sa kalibutan nga kalibutan ra gyud. Wa gilaing tumong kalibutan ra gyud. Lain nga pagsabot niini nga ug unsa kadtong nilabay na ato nang kalimtan. Di na nato sigihag balik-balik pa o hinumdum or balikan pa nato ang kagahapon. Ug unsa ta kaniadto ato natong kalimtan. Atong focus ang atong karon, ang kinabuhi diin kita gitawag sa Ginoo. Ang atong pagsunod sa Ginoo anaa kanunay sa atong pagbuhat sa iyang kabubuton, pinasubay sa iyahang tawag sa paghigugma kaniya labaw sa tanan, ug paghigugma po nato sa atong isig kaingon sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Mga igsuon, bili siguro nga kasayo Advent nga mubuhat nining mga butanga kay mga tao raman ta. Apan tungod kay naa ang grasya sa Ginoo, ubanan nato sa ato ang pagpaningkamot, ubanan nato sa pagpahiuyon sa atong kabubuton. Kining mga butanga mahimo ra nato sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Sa imong tan-aw, sa imong kasinatian, nakaabot na ba kaaning mga puntuhan nga atong nabasa? Kaning mga biyaan ng katigayunan, biyaan ang ginikanan, ug sa paning ubang mga gigisgutan sa atong nabasa. Kung sa may imong maabot karon sa imong pamalandong Brad Arvin, unsa di ay ang requirements kung mosunod ta sa Ginoo? Sa tunay lang naay uban nga na buhat na. Napay uban nga wa pa. Pero una naning kamot nga tuman na tanang requirements kay dili man kay usara ang ato ang
requirements ang sample pagbiya sa ginikanan. Nagbiya lagi ka para sa Ginoo pero nagsige magpakasa. So wala gyapon. So dapat maningkamot ta mga igsoon nga kana tanan nga gi required sa Ginoo atong matuman gyud. Kay kana mao man na siya nagsilbi natong guide nga mahiduol ta niya mahimo ta nga kanang modelo sa uban nga pwede po dahil nga balik o maningkamot nga mapaduol ang ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ining panahon sa imong kinabuhi ron at present sa imong tan-aw unsay pinaka-lisod nimong i-give up or nag-give up na or napabay pinaka-lisod nga naa pa lisod pa i-give up unsa may sa imong personal nga kinabuhi? Siguro ang pinakalisod kining will kay usahay on and off no on and off may usahay murag adi ka usahay murag wa gyud way gana way kuan usahay ma-inspire pud nga na. So kana mo na akong giampo pud kanunay nga kanang will bang imong kabubuton tibuok na gyud ba kanunay nga isubay sa kabubuton sa amahan. Kunya, dugang pa ka ng ubang nga nasa, ubang nga mga tentasyon, kanakot. So, mo po na ipaningkamutan, huwag na po sa akong kagalingon nga sa hinahinay, pinaagi po sa grasya sa Ginoo, ampo po kanunay, inautong ta nga, maakuha na yun, mawa na yun siya. Mga igsuon, tinuod, dili sayon ang pagsunod sa Ginoo. Kung ang ato lamang kaugalingong gahom, ang atong saligan, dili gud kayo kita makahimo niini. Apan ang Ginoo nagpasalig man kanato nga anaa ang balaan nga espiritu, ang maglilig-on, ang magtatambang, ang magauban kanato o magaamping kanato. So atong pangayoon, uban sa grasya sa Espiritu Santo, kita makasunod gayon sa Ginoong Hesukristo. Aron kita gayon tinud-anay nga mahimong mga Kristohanon. Katawhan kansang kinabuhi gipa uyon, gipasubay sa panig-ingnan sa atong Ginoong Hesukristo. Unta nining atong hamubo nga episode sa pagsangyaw nakahatag usab kita og pagpalawom ug dugang sa atong pagsabot unsa di ay ang kahulugan sa pagsunod kang Kristo. Kini si Brad Michael Machuelos. Kini si Brad Arvin Atuel. Kami nagkapasalamat kanunay sa inong pagtan-aw nining atong programa ug hangtod sa sunod nato nga mga episode ug manalangin kita mga igsuon nga unta ang Ginoo maghatag kanato sa mga grasya aron kita nga nakadawat sa pagtuo makapaambit usab niini ngadto sa uban labi na diha sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ang Ginoo magauban ta kanato, mag-aamping kanato ug maghatag siyang panalangin sa tanang panahon. Sa ngalan sa Mahal mo sana sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.